Yo, what's up guys? It's me, Kevin, back again with another vlog. And for today's vlog guys, kay istorya na ako sa inyo ang mga nahitabo atong intrams. Well, basically intrams paghapon ron, but nag-vlog lang me katong first day of intrams. Second day wala na. And karon third day and last day ugma. So, last day ugma. So, basically ang ako ay ipakita lang karon mostly sa inyo kay ang mga nahitabo first day. And wala ko nag-vlog. I mean, nag-vlog ko, but most sa vlog kay si Mark ang nibuhat. So, basically, this is a vlog takeover by Mark Ayas. So, yeah, walay padugay-dugay mo ni mga nahitabo. Wait, before let's roll the intro in 3, 2, 1, let's go! Pag-abri ni mo na, what's up mga ka-spaghettis? Cute kay si Leo. So namin diri karon sa UM Matina, busa nagandam para sa intrams nga way lami. Wa jud lami. Kaya ang event sa UM way lami gyud. Di pa gi-edit ni man wa jud lami. Wala ka diya. Yan dara yan tapulan nga ano. Isa na kabulan way post. Isa kabulan way post. Kabiti gyud Gagig content. mo jud study first daw kontempo 87. Oh, Gio guys. 76 na sa research. 78 eh. Proud. Ikaw, Jas. Isa pinagawa ng mga grado, Jas. Na? Ay, buo uno eh. Ikaw, Leo, pinagawa ng grado. 78. 78. 77. 77. 77. Naglibong mo kuway. Oh, imo din. Kani guys, mo rin dako kag improvement sa mga. Kasyo nga lai. Pinakabubo sa una dako kay grado karon. Saan? Pinakamubo ni mo grado. Namubo. Oh. Para 85. Oh, 85. Ako guys kay 81. Kay Mang Kem, pero 78 ni mo. bagong to ko. Pero dawato na to mga grado. Kawuya di mag-vlog film no. Away ay. Para magpapamundo pa din. Ang sakit kay kapoy kido. So diri guys, kay butang na ipakita na ko sa inyo. Diha manayaw niya ang mga dancer guys. Mga anta, mga unggoy. Mga anta katong mga cheerleader nga mabayot. Diyan no manayaw guys. Og dire. Ang among mga kaberks. Kita wala mga nakapula. Maroon buang. Maroon pula mo ora mo na pagkahalo no. Sa momento man ang maroon sa ulo na mali daw halo. Wala siya sa mga Perting katawan niya guys, high vlog daw. Murag ganon ra kita kamera. Hoy Day. Tarong. Murag liki mo no. Murag ganon ra kita kamera, murag buang. High vlog. Bakit lang tong TV? What's up mga pa? So yan po ano? Today kay mangandami sa intra. Shout out ko grabe. Shout out niya. Idol ako vlogger. Idol. Gagaw siya ni Jasper Jan Nayugyug. Aspiring vlogger po no? Ay, ga-vlog po siya guys. Kasi pangalan sa yung vlog Migo. Wala pa ko channel. O may channel. Wala pa. Ano pa siya? Way pa on the way. Channel 0.5. Ako na yung channel low. Pero ka-support ka sa Kabangon. Support ninyo ang France TV. Oh, France TV daw guys. Subscribe mo sa France TV. Celeste, ikaw Celeste. Busa, isa ka singer. Basta may maingon ni mo karong intrams na to. Bibo siya dili. Awa mo ang t-shirt guys. Couple shirt. Sensor delay gwapo bitaw ang t-shirt. Formal ba? Formal. O isa na pod. Ikaw pat. Oy tama. Warm up kani mo ni warm up nimo. Kani guys mo singer maguni siya. Singer ni siya. Ugma. Sa tawon mo to. Stone Cold. Ito
daw, sabi ka dito. Walang Sample na, sample. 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 Ba po sample. Ayaw, taas kayo. Ayaw kay lain kay malabuan ako siya. Lain kasi ang part. Patay mo ni. What's up guys? Karon kay intrams mo namo karon no. So naadyo mga kalingawan karon diri. Nami sa racing Nami karon sa oval karon. Na mga people dito na mga people rather. Racing sa takin. Kita mo na guys. Kana. Pan ka nyagit sila, gimute maguniya wala. Gimute na Kelvin, nyagit na sila oh. Oh, mic daw. Kasi mahirap ka. Musay mo, lingaw kayo no? Ha, lingaw kayo mo. Wangay. Grabe. Na mapili mo kalingaw gid ba no? Enjoy kayo. Enjoy kayo bay. Sir! Pinyawa na to eh! Huwag may sugod-sugod, sir! Launa, manunta! Lahi pagod kayo ang performance ha. Tawa guys, na pakita na ko sa inyo kung sa may kalayo ha? Na may diri ha? Ha? Tawa ha? Enjoy kami. Ay kita kasi mong vlog katong ila Carl. Kaya lingaw kayo diri gala. Sure na din. Oh, nga na. Nga na kamo karon. Guys, enjoy kayo diri guys. And we are back again guys. So karon guys, enjoy kayo itong himuon guys. Tuyok ka sa balay ni Carl guys. Daras Carl guys. Yes, enjoy kaya, enjoy. Enjoy guys. Butan ta diag enjoy nga tugto guys. So gato to sa gawas guys. Ato sa gawas. Ara, enjoy kayo guys. Enjoy kayo. Bahay ka sulod guys. Init kayo guys. Kita sa kwarto guys. Tara guys, may unod na ng kwarto guys. Enjoy kayo siya guys. Awa ninyo, mabo kayo. Yay! Perfect! Enjoy kayo guys. Sisiwa mo gipagawa mo Ngay, mingawa na eh. Tagod, pagod. Ano ta kayang kamingaw mo? Grabe ba, buringa eh. Enjoy kami do. Naguyo. Awan, so kung sila sajit. Kamu dua tas pagumani. Get me up, money, Jenny. Ang solusyon lang ani guys. Wala ta intrams. Ikapoy kay bangon sayo. Pero magklase. Ha? Pero magklase. Dili, holiday ang intrams. National Intrams Day. Kilain kayo. Awan naman yung jogging mga upaw dito. Kita ko. At sa stage sa isang. Second stage ba? Only Bello touch my skin. Who's yours? O kita mana? Kana mga bangag-bangag? Nakita mo ka ng equator. O sa equator. Pagbuot na mo, ikaw guling yung diksyonaryo. Thank you for being here today for the 68th Intramurals of the University of Mindanao. Let the games begin. Oh my God. Di ako. Thank you very much, College of Business Administration Education.